Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagko ug pinakulang balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Duha ka tawo nga gituo ang biktima sa summary execution ang gilabay daplin sa dalan sa Mlang, Cotabato. Samtang store manager nakalingkawa sa pagpamusil. Si Argil Relator alang sa dugang detalye. Naputos sa packaging tape ang mga nawong o gihigtan ang mga kamot ug tiil ni ining duha kapatayng lawas nga nakitaan kilid sa National Highway sa Mlang, Cotabato alas 6 kaganihang buntag. Ang mga biktima nga pulos lalaki ang nakahiagom og mga sama dinunggaban sa ilang lawas nga gituhang biktima sa summary execution. Usa ka motorista ang nakakita niini nga gilayong report sa barangay. Dako ang pagtuo sa taga-barangay Nueva Mlang nga gilabay lamang kini sa ilang lugar. Sanglit walay timailhan nga dinhi gipang patay ang mga biktima. Sa Pikas Bahin, store manager sa usa ka business hub sa Sinsuat Avenue, Cotabato ang gipusil sa wala pa mailhing sospek. Sa kuha sa CCTV, banda alas 7 sa gabi, diyang pasulod na unta sa iyang tindahan ang biktima nga si Glenda Ardonio, 39 anyos. Diyang gipusil kini sa sospek nga naa siyang likod. Dayong pagkahagba sa biktima. Dali kining nadala sa ospital. Kritikal ang kondisyon ini sa kasamtangan, gumikan sa samad pinusilan. Sa investigasyon sa Soko BARMM, tulo ka basyo sa bala ang ilang nakuha sa lugar. Blanco pa ang kapulisan sa motibo sa maong pagpamusil. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Angol ang tulo ka driver atol sa disgrasya sa kadalanan sa Polumulok South, Cotabato ug Buena Vista, Agusan del Norte. Ato ibalik si Argil Relator. Nagkatag sa dalan ang mga kargang isda sa usa ka tricycle o top-down. Human kini maaksidente sa National Highway sa Barangay Silway 7. Sumala sa Polumulok Traffic Police, paadto na unta sa Tupi, South Cotabato ang tricycle aron i-deliver ang isda. Diyang pag-abot sa maong dapit, bibuto kuno ang ligid sa tricycle. Hinungdan nga nawad-an og kontrol sa manubela ang driver ug naadto sa Pikas Lane kung asa nakasugat niini ang 10-wheeler truck. Maayo na lamang wala mas sentro ang pagkabangga niini. Gani ang driver nga gilang si Edmond Odal, 50 anyos, nakahiagom lang og mga samad sa kalawasan ug padayon nagapaayo sa ospital. Sa Buena Vista, Agusan del Norte, nagkarambola ang tulo ka mga sakyanan. Human mi banggang usa ka multicab sa kasugat nga truck nga dunay kargang troso. Hinungdan nga nabangga sab ang motorsiklo nga nagsunod sa multicab. Nahitabo kini sa National Highway sa Purok 5 Barangay Manapa sa maong lungsod. Sa investigasyon, gikan nasipit og padulong Butuan City ang multicab nga gimaneho ni Eddie Simbahon Torino ug ang motorsiklo nga gimaneho ni John Ramos Ratonil.
Diyang kasugat na sa multicab ang truck gimaneho ni Jonathan Sumalinog Plando ug dunay kargang mga troso. Kalit kuno kini nga nag-left turn, hinungday nga nabangga kini sa truck ug nadamay sab ang nagsunod nga motor nga nabalintong sa kalsada. Guba ang atubangan nga bahin sa multicab. Nasamdan ang mga driver sa multicab ug motor nga daling gidala sa ospital. Ana-ana sa kustudiya sa Buena Vista Police ang driver sa truck. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Usa ka bagong abli nga food hub sa Uptown sa Cagayan de Oro, Gironda. Gumikan sa reklamo nga padayong paglapas sa quarantine protocols. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Tungod sa taho nga nadawat sa Regulatory Compliance Board kon RCB sa Cagayan de Oro City, gisulod gilayon niini ang bagong abli nga food hub sa Upper Carmen sa syudad nga dayag ang kalapasan sa quarantine protocols nga gipatuman sa IATF. Ilahang naabtan nga nagatapok ang mga tawo nga wala na natuman ang social distancing ug bisan kan-anan kini nakita nga sagad sa mga tawo bisan wala na nagkaon, wala gihapon nagsuot sa ilahang face mask. Usasab sa nakita sa RCB nga violation mao ang kusog nga tugtog sa ilang establishmento. Pwede man ang music sa mga eatery, pero sigon sa DTI nga memorandum circular, bawal ang loud music. So kusog man kay nganong bawal ang loud music, kay kung magkaon wala mang face mask. So kung kusog ang loud music, so ang istorya na kusog. So ang lagsik sa laway mas taglagyo. Gipaundang sa RCB ang matud pa gathering sa mga customer sa lugar tungod delikado kini sa transmission sa COVID-19. Sigon sa RCB, nga posible sab nila nga iwagtang ang business permit sa patigayon o galing dili kini mag-comply sa mga penalties nga ilang gitagana. Gawas sa mga operators, lakip sab sa gitagaan og penalty sa RCB ug Kokpo kay ang mga customer nga anaa gihapon sa lugar taliwala pa man nga lampas na sa curfew hours busa apil sila nga gi-issuehan og ordinance violation receipt kon OVR. So dili unta na malimtan. It's not just opening the economy, but open the economy in a calibrated way and not forgetting that there are protocols that are intended to prevent the further spread of the virus. Ug mga adlaw, nakatakda nga makikita ang mga operator sa mong patigayon ug mga kadagkuan sa RCB aron hisgutan ang ilahang mga kalapasan. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Tulog ka panimalay daplin sa baybayon sa Davao City ug Samal Island ang nangadanyos tungod sa dagkong balod nga mibanlas sa mga panimalay. Samtang pipila ka mga residente sa ubang bahin sa Davao City ang namakwit tungod sa hitabo. Ani ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Tekit ho ang padayong makasinati og high tide ang kadagatan karon si manahang moabot sa 6 feet ang sukod busa. Padayong gipahinang nuan ang mga residente sa coastal area nga magbantay ug gilayong mubakwit aron dili na mabutang sa delikadong sitwasyon. Duha ka panimalay ang partially damaged ug usa ka balay ang totally damaged bunga sa dagkong balod nga miigo sa kabalayan sa kilometer 10 barangay Sasa, Davao City, Martes sa gabii. 6 ka banay o 15 ka individual sa mong lugar ang mibakwit sa kapilya tungod sa maong hitabo. Na mga 6 ka pamilya ang naapektuhan o 15 ka individuals. Ug naapod tay mga preemptive evacuations nga nahimo ipanghimo gabi uban nato ang mga opisyal sa barangay ug ang Barangay Disaster Risk Reduction Management Council. Namakwit usab ang pipila ka mga residente daplin sa baybayon sa Barangay Lasang, Barangay 23C, Matina Aplaya, Dumalagwan, ug Lisada Turil tungod sa kadagko sa balod. Hinuon kilayon ra nga namalik ang mga residente sa ilang panimalay dihang mihunas na ang dagat. Likayan usa nato ang kining maong peligro. Mangita usa ta diha og kapuy-an sa maong mga oras. Kay ang high peak ana unya mga alas 8 sa gabi taas gid ang tubig nya adlaw sa oras sa tingkatulog. Samtang sa Island Garden City of Samal, pipila ka balay nga nimutang sa baybay ang naguba dihang mihapak ang dagkong balod kagabii tungod sa kusog nga hangin. Lakip sa mga naguba mao ang balay ni Magdalena Katubig sa Lower Kawag, Samal Island. Kaganihang buntag day niya kining gipapanday aron dunay katulgan. Upat usab ka balay ang nadanyo sa Purok 6A Barangay Peña Plata tungod sa dagkong balod. Nangabasa usab ang mga gamit sa kabalayan human nga misulod ang tubig. Diri kali nga dapit diri. Butanganan ni sa akong manghod og itong iyahang gulayan o iyahang bulakan. So, guba siya.
Nya diri sa sulod sa balay, hadlok na gyud siya kay mualsa na gyud ang talog tungod sa kadako sa tubig. Si Inking Dakay wala pa kapanagat gumikan nga naguba ang basnigan tungod sa balod. Kaya akong natinagabi sa service mo na pa na ko na rescue na kay na basa ba. Tekula hinoy na natala nga naangol nga tao sa maong hitabo apan pabiligi pahimangnuan ang tanang namuyo sa coastal area nga magbabinantayon sa kanunay. Tek. Daghang salamat, Sheila Vergara Rubio. Pipila ka mga lugar sa Mindanao ang subling gibaha epekto sa bagyong Pipito ug hanging habagat. Dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara daghan ang natanggong human nga gibaha ang pipila ka lugar sa Cagayan de Oro City, samtang Samlang, Cotabato Province at taliwala sa baha ug pag-ulan. Giani gihapon sa mga mag-uuma ang ilahang mga humay. Sa kuha sa netizen atol sa kusog nga ulan nga nasinati kagahapong adlaw sa Cagayan de Oro City, makita kining usa ka motorsiklo nga nahulog sa manhole sa Kauswagan Highway. Posibleng wala kuno nabantayan sa motorista ang maong manhole tungod sa taas nga tubig baha. Hinoon, ana sa luwas nga kahimtang ang rider ug nakuha ra ang motor sa wala madugay. Samtang sa Villarin Street sa Barangay Carmen, daw nabalhin ang sapa sa tunga sa dalan tungod sa kakusog sa tubig baha. Gani, wala dayon nakatabok ang mga residente tungod sa bulog sa tubig. Paspasab nga miresponde ang CDRRMD ngadto sa SM Bypass Road sa Upper Carmen, human nga dunay punuan nga natumba. Maayo na lamang kay walay residente nga naangol sa maong insidente. Sumala sa pag-asa nga tungod sa trough sa bagyong Pepito ug habagat ang nasinating pagbunok sa ulan sa Misamis Oriental ug uban pang lugar sa Mindanao. Karong adlaw, ano na yung mga sinati kung hapon mga paggagong sa hapon or sa gabi dapit sa Mindanao nga ano na sa ikalit patak-patak mga pagunan pampalindupag pangilat epekto na sa localized thunderstorms. Samtang Samlang, Cotabato Province, wala na himong babag ngadto sa mga mag-uuma sa Barangay New Antique ang baha ug ulan aron mapugman sila sa pag-ani sa ilahang mga humay. Bisan taas na ang level sa tubig sa basakan, pugsanon gayud silang misulong aron dili masayang ang mga humay. Hinoon, bisan basa na sa ulan ug nasayod sab sila nga dakong lugi, kamatikdan nga nakapahiyom gihapon sila samtang gaani dayon latag sa trapal sa basa nga humay. Sumala nila, dili na kuno kini mabaligya sa merkado tungod basa na, busa ila na lang kining paugahon aron dunay bugas pang konsumo. Sa lungsod Samlang, analang sa 12 pesos matag kilo ang palit sa humay kung itandi kaniadto sa 21 pesos kada kilo. Nakadugang gayod sa pagkalugi sa mga mag-uuma ang pagdaot-daot sa panahon. Sara pahimangno sa pag-asa nga bisan pa man dili na mabatian ang epekto ni bagyong Pipito dinhi sa Mindanao, dili matud pa gihapon kinahanglan magkumpiyansa labi pa nga posible gihapon ang mga kalit-kalit nga pag-ulan hatod na kini sa localized thunderstorm busa ilahang awhag sa publiko nga magdala gihapon og pansagang sa ulan. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez. Pipila ka purok sa lungsod sa Lanao del Norte gipang lockdown tungod sa nagkadaghang kaso sa COVID-19. Ani ang detalye? Gikasubo ni Mayor Angel Yap sa Lanao del Norte nga ang iyang munisipyo ang nanguna sa kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Lanao del Norte. Sa karon 106 ang confirmed cases, diin 40 ang active ug usa ang patay. Hinoon 65 na ang naka-recover. Tubo paminaw kay naningkamot tagikan sa isikyo. Padulong sa MCQ, GCQ, ito ang atong pagpanikan, grabing effort na to. Tungod ni Ana, siyam kamapurok ang gilockdown sa Barangay Maranding tungod sa nagkadaghang kaso. Walay pasidlo nga tagagawas. Okay. Kato pong apil sa cordon ng ilo, higit pwede makagawa sila dito ani nga pa. Ang katorang na ay work pass o quarantine pass ang among pasudlong pagawas. Sulod ganarang taga purok na mo. Okay. Then ang musulod rin nagay quarantine pass o work pass. Okay. Ang taga dili gid tama ra sa bom. Sa maong sitwasyon, strikto nang ginapatuman ang pagsuot og face mask ug face shield, labi na sa mga pampublikong lugar. Nga dili na tama madugangan kay magpaabot lang man tas number of days ning uban. Then hopefully kaning atong gibantayan maputol nang iyahang tracing bale sa iyahang level 1 and level 2. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.
Usa ka grupo sa LGBT community sa Butuan City ang nanghatag og school supplies ug ubang panggamit pangsagan sa COVID-19 ngadto sa tulo ka eskwelahan sa suok nga lugar sa syudad. Anang report. Giaduan sa mga miyembro sa The Alliance Against Homophobic and Unending Discrimination Philippines Incorporated o TAHOD PH nga gilangkuban sa mga miyembro sa LGBTQ community ang tulo ka tulunghaan sa suok nga lugar sa Butuan City. Ang Baubawan Elementary School, Tagpulangi Elementary School ug San Vicente Elementary School. Kini aron na ipaabot ang ilang mga donasyong rims sa bond paper ug ubang school supplies. Duna sab sila ipang-apod-apod nga face masks ug face shields, lakip mga panglimpyo sama sa silhig ug trapo. Kining tanan magamit sa mga magtutudlo ug mga ginikanan karong anaa sa modular learning tungod sa pandemya. Dako ang pasalamat sa mga tagdumala sa matag eskwelahan sa ilang nadawat. Magamit kuno nila kini para sa reproduction sa ilang modules. Ay nakatanggap ng mga face shields para sa mga guro. Meron din kaming bond papers para sa pag-print ng aming mga modules. And meron din kaming gamit panlinis sa aming silid-aralan. Tapos puso kami nagpapasalamat sa TAHOD PH sa kanilang pagbigay ng mga donation. Magagamit talaga yan sa mga guro namin ngayon. Ang San Vicente Elementary School ay lubos pong nagpapasalamat sa TAHOD PH na pinangungunahan ni Madam Esang sa aming natanggap ngayon na biyaya. Gani gikalipay sab kini sa mga ginikanan sama ni Marilyn Tinampay. Nagpasalamat ni diri sa EG Mejia nga nakadugam diri ang gihatag nga bond paper, mga trapo, o uban pa din nga gipanghatag. Bisan sa ginasagubang nga pandemya, magpadayon gihapon kuno ang pagpanghatag sa mga grupo og donasyon ngadto sa mga eskwelahan. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Gitugutan na ang biyahe sa mga bus gikan General Santos City padulong sa ubang bahin sa Rion 12. Ani report ni Cyril Chavez. Sa subling pag-abli sa General Santos City Public Terminal, nagsugod na sab sa pagbiyahe ang mga bus nga gikan Gensan padulong South Cotabato, Cotabato Province ug Sultan Kudarat. Subay niini, hugot ang pag-inspeksyon sa Highway Patrol Group sa mga bus aron masigurong nasunod ang health protocols batok COVID-19. Matod sa HPG Gensan, point-to-point destination ang biyahe sa matag bus. Buot pasabot, bawal magpasakay og pasahero inig makagawas na sa terminal. Gani, ginabutangan og selyo ang pultahan sa bus ug pag-agi sa border checkpoint, gina-check sab kung wala ba kini matangtang. Kay kung natangtang sa wala pa makaabot sa terminal, mamahimong paundangon ang operasyon sa bus company. Sana sumunod muna. Kasi hanggang ngayon, problema pa rin natin itong tungkol sa COVID na crisis ngayon na hinarap natin. Samtang sulod sa terminal, una makasakay, ginascan ang QR code sa matag pasahero alang sa contact tracing. Ang mga pasaherong nakahinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao, hugot kuno ang pag-amping matag bubiyahe aron sab makalikay sa sakit. Ay hindi po ako takot, courage lang po at saka determinasyon. Ano lang po tayo sa Panginoon, we have trust. Pag alis at saka pag dating sa bahay, ligo agad para maantlag yung virus. Iwasan natin. 50% seating capacity gihapon ang ginapatuman sa matag bus ug kinahanglan naka face mask ug face shield ang pasahero isip panagang sa COVID-19. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Government project nga itukod kuno sa Forest Protected Area gireklamo sa pipila ka mga residente sa barangay Malabog. Ani ang atong balitang barangay. Mao kini ang makaduhong protected area sa barangay Malabog, Paquiabato District. Tinubdan kini sa usa sa mga water reservoir nga gasupply kaniadto sa 40% sa water source sa barangay nga gikan sa makaduhong watershed. Apan niadto October 2019, nabalaka ang pipila ka residente kay kalit kunong gipangputol ang pipila ka mga kakahuyan sa lugar. Site di ay kini alang sa usa ka proyekto sa gobyerno. Nakita sa 92 hectares nga
makaduhong protected area kung asa makita ninyo nga sagad sa mga gipangtanon dinhi o sagad sa mga kahoy nga naa dinhi karon moong mahogani, palkata, mangyum ug uban pa. Si kanhi Barangay Kapitan Lemuel Tunog usa sa mga mialma sa pagatukuran sa proyekto kay maapektuhan kuno ang libreng water source. Wala ko'y supak sa project, kaya ang project kayuhan man na sa mga tao. Ang gisupakan lang ginako nga kung pwede dili unta mabutang diya. Kaya wala tay laing source sa tubig nga makuhaan kung makontaminado. Kini ang reservoir nga gibayanihan sa mga tao ug sumala pa giamutan sa pipila ka residente. Si Emma Saligumba, usa ka retired teacher, 40 ka tuig nang nagpuyo sa Malabog ug sugod dekada 70, libre na ang ilang tubig imnunon. Kung mangita na lang po doon ta og laing luna nga makontinue ng project. Kay dili man ta mibabag ana. Kaya lang ang diferensya kay makadaot man pud sa katawhan. Sa 92 hectares nga protected area, 22 hectares ang makuha aron tukuran sa barangay hall, gym, eskwelahan ug uban pa. Alang kang kasamtangang barangay captain Jesilito Areha, misunod lang kuno sila sa proseso sa balaod kay ang proyekto alang usab sa katawhan. 5 hectares nga barangay site, 5 hectares USIP site. Unya na pa gitawag namo tong barangay site B nga plano namo niadto is himuon siyang housing kay naalagi mga balay mga tao diri nga wala yuta. Palengke ug terminal. 11 hectares so mo total siya og almost 22,000 square meter o 22 hektaryas. So i-minus nimo sa 92 na pay stinta nga mabilin sa watershed. Base sa dokumento gikan sa barangay, may pagula og sertipikasyon ang Department of Environment and Natural Resources o DNR nga non-existent ang makaduhong watershed. Butang nga nakapadasig sa barangay nga iduso ang proyekto. Apan sa gipagulang certification gikan sa Community Environment and Natural Resources Office o Senro DNR niadtong July 26, 2019, giilang protected area ang makaduhong watershed base sa sangguniang Panglungsod Resolution number 2523-01 series of 2001. Para ni siya katawan. Dili lang ni Malabog kasi isa ni siya sa ingon si Yusef, contribution nila ni sa EO70 sa atong presidente sa ILCAC, no? Nga contribution nila nga motukod sila dinhi. Ang gihulat na lang pud sa Yusef, kung naanay final reading sa City Council, kay mugo na sila sa ilang feasibility study. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Bisan walay issue nga pusil, ipailawom sa NBI Samal sa Basic Gun Safety Seminar ang mga civilian volunteers organization sa Samal Island. Ani report ni John D. Esteban. Dinhi sa 11 firing range sa Samal Island, gilusad sa NBI Samal ang seminar may labot sa gun safety alang sa mga volunteers sa tanang barangay sa isla. Unang partisipante ang mga civilian volunteers organization sa barangay Tagbaubo. Gitudlo kanila ang saktong pagkupot o paggamit sa armas. Kung laylay atong pagkasa, nay possibility nga di masulod ang bala. Bisan pa man nga walay issue nga baril ang CVO, gipahigayon sa NBI ang maong seminar gumikan pipila manggudaw kanila ang dunay personal nga pusil. Kini aron usab nga maengganyo sab sila sa legal nga pagbaton og armas nga magamit sa pagpanalipod sa ilang kaugalingon. Karamihan dito hindi nila alam yung proper use ng gun safety. Basta alam na nila putok pero yung pala nakadisgrasya na. So marami sila matutunan dito sa training for 2 days. Pabor mi gamay kung naagi hatag ang ato ang gobyerno sa mga CBOs nato kay dako kay na siyang tabang about ani atong peace and order karon nga din mo gipahisugat po sa ato ang sa matag barangay sa siyudad sa Samal nga mamaayo gud ang peace and order labi na kay karon daghay nanulod sa Samal nga medyo nakagawa po ang Samal. Wala pa matapos ang construction sa maong firing range apan gigamit na kini sa NBI Samal aron di masayang ang panahon. Meron pa tayong combat defensive training, advanced na training yon sa mga marurunong na. The range is open for short firearms and long firearms. So we have 21 bays and still ongoing construction. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Usa ka grocery store sa Davao City ang gitukod sa tumunga mo pasigarbo sa mga produktong dunay tatak Davao. Atong siren pinaagi nining report. The one-stop pasalubong store kining grocery store sa Davao City kay ang tanang produktong ginabaligya dinhi Davao made.
ug dili kini basta-basta kay matod sa tag-iya. The best of the bests kuno ang ilang ginabaligya. Naisipan namo na what if magbuhat na lang taog isa ka store na magtapok tanan ang mga lami na product sa Davao. Kumbaga mahimo na lang pud siya one-stop shop para sa mga fellow na to online sellers na nahimong online sellers karon sa pandemic. Usasab sa ilang tinguha nga mahatagan og higayon ang mga Davaoenyong mamaligya ay nga mailhan ang ilang produkto o di ba kaha matabangan sila karong panahon sa pandemya. Sa karon, duna na sila'y kapin-80 ka mga consignee nga gilangkuban sa mga nagsugod lang karong pandemya o mga dugay na pero wala gihapon mailhi ang ilang produkto. We do not aim na mag-income ani. Ang amuha lang is ma-maintain lang ang trabaho sa mga tao and at the same time mura siya kumbaga wag pride man good food na wag Davao good ni siya. One stop shop good siya sa Davao. Buot sab nila nga mamahimong usa ka tourist destination sa mga taong gusto og produktong tatak Davao. Gusto na ko nga muanhi sila diri bisita sila diri para makita nila ang mga product nato nga gipanghinambog sa ato mga local entrepreneurs, ma'am. Kay sometimes good wala ta kaila sa mga product ang mga dayuhan nga mga product atong na-embrace. Gusto nato mailhan pud ang mga locally made pud nga mga product. Alang sa mga mamalitay, walay angay ikabalaka kay ilang ginasunod gihapon ang mga health protocol batok COVID-19. Sa panahon karon dapat lokal atong suportahan kay mugi na ginatawag nato na we heal as one, magtinabangay ta. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Lapas 40.7 million katao na ang nakasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Samtang misaka na sa sobra 362,000 ang nataptan sa Pilipinas ug sa Mindanao. Kapin 17,400 na ang dunay COVID-19. Sobra 40,795,000 katao na ang nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Miabot na sab sa halos 28 million ang recoveries ug lapas 1,124,000 ang namatay. Sa Pilipinas, anaa na sa 362,243 ang dunay COVID-19 ug dunay 311,506 ang nakarecover ug 6,747 ang namatay. Ug sa mong ihap, 17,466 ang nakasakit og COVID-19 sa mga taga Mindanao. 11,198 ang naayo na ug 601 ang namatay. Duha ka nurse sa mga syudad sa Cagayan de Oro ug General Santos nagpositibo sa COVID-19. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ni ining report. Nalakip sa 25 ka bagong kaso sa COVID-19 sa Davao City ang usa ka 4 anyos nga babay ug usa ka 9 anyos nga lalaki nga taga Daliaon Plantation sa Turil A ug ang 51 anyos ug 20 anyos nga mga babay. Samtang usa ka 3-month-old baby boy nga taga Bukana ug 9-month-old baby girl nga taga Barangay 23C ang nalakip sa 37 nga nakarecover na sa sakit. Ana-ana sa 2,751 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City, 2,022 ang recoveries ug 121 ang namatay. Sa Samal Island, gilift na ang street lockdown sa Purok 4 sa Barangay Villarica, human nga tanang close contact sa residenteng nagpositibo sa COVID-19, nagnegatibo na sa ilang swab test. Sa karon, 49 gihapon ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Samal Island, 41 ang nakarecover ug 3 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 36 anyos nga lalaking nurse sa NMMC nga taga Barangay Lumbia ang nagpositibo sa COVID-19. Lakip sab sa nagpositibo sa sakit ang 33 anyos nga babaeng nursing attendant sa NMMC nga taga Kamamanan. Samtang nagpositibo sab sa COVID-19 ang usa ka 46 anyos nga babay, 10 anyos nga lalaki ug 3 anyos nga babaeng pulos taga Kamamanan. Silang tanan miyembro sa banay sa duha ka nagpositibo na daan sa COVID-19. Dunay 1,294 total COVID-19 cases ang Cagayan de Oro City. 877 ang naayo na ug 59 ang namatay. Sa General Santos City, usa ka 41 anyos nga lalaking nurse nga taga Barangay Bula ang nalakip sa 19 ka nagpositibo sa COVID-19.
Miabot na sa 624 ang total confirmed COVID-19 cases sa Jensan. 350 ang recoveries ug 24 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Usa ka babae nga dayo gikan Marawi City arestado human na maligya og gituwang shabu sulod pa mismo sa mall sa Davao City. Ani ang detalye. Sulod mismo sa usa ka mall sa Ecoland, Davao City, gihimo ang pagpamaligya sa target nga si Arabel Salazar alias Madam ug gituohang illegal nga droga. Apan, wala kabalo si alias Madam nga otoridad na diay ang iyang baligyaan ug usa na diay kini ka bypass operation nga gikasa sa CIDG, sa pulis ug PIDEA. Unsa ma'am, ikaw lang nagdala? Opo. Pilay po yung maimo ato ma'am? Pinapagan lang po sir. Dili kuno mahalata nga nagdala-dala og shabu ang dinakpan, human gisulod kini sa wrapper sa biskwit nga silyado pa. Sobra milyon ang kantidad sa mong illegal nga droga. Sumalya ni alias Madam, dili iya among butang, igo ra kuno siyang gisugo nga ihatod kini. Atong na-apprehend kining gikan sa Marawi nga mga items ug gikan pud sa Marawi na kining suspect nato. Gikatakdang ipalalom sa inquest proceedings ang suspect sa kasong RA 9165. Atol sa investigasyon, daghang pangalan ang gibutyag ni alias Madam. Pusa, lauman nga masundan pa among anti-illegal drugs operation sa otoridad. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Kapin 2 milyon pesos nga kantidad sa ukay-ukay ang giimbargo sa Bureau of Customs Region 10. Ana sa 400 ka bundle sa mga used clothing o ukay-ukay ang nakumpiska sa Bureau of Customs Region 10 at tuloy sa ilang inspection sa Port of Cagayan de Oro. Matud sa otoridad, misdeclared ang maong mga butang. Kinihuman nga gideklara matud pa kini nga mga dulaan, habol og pillowcase. Paglapas sa Section 1400 o misdeclaration, misclassification ug undervaluation in goods declaration ug Section 1113 sa RA 10863 or Customs Modernization and Tariff Act ang atubangon sa mga nalambigit sa insidente. Nag-issue na sab ang BOC og warrant of seizure and detention human sa ilang inventory. Mga personahe sa Cogon Police Station sa Cagayan de Oro City nag-spread kindness pinaagi sa paghatag og relief pack sa mga Cagayanong nagpuyo sa bukirong bahin sa syudad. Subay sa programang Kapwa Ko, Sagot Ko, ng apod-apod og food packs ang kapulisan sa Cogon ngadto sa mga residente sa bukirong bahin sa Barangay Indahag. Napulo ka mga banay nga nakasinati og tumang kalisod ang ginhatagan nila og bugas, canned goods ug noodles matag semana. Mapasalamaton sab ang Cogon Police ngadto sa mga private stakeholder nga mitabang kanila aron malampusong makapadayon ang maong programa. Kinidungan sa ilang pasalig nga taliwala sa kabisi ug kalisod sa ilang trabaho, way puas sab ang ilang pagserbisyo ngadto sa mga kabus pinaagi sa paghatag og ginagmayng hinabang. Dili tungod kay natay problema nga ang inyong kapulisan nang naapoy atong mga police intervention sa lain kundi naapod may mga social responsibility nga ginahimo nga diha sa pagtabang. Hingpit na nga natunol ang tanang mga laptops at tablet ngadto sa mga benepisaryo sa student siblings sa Davao City. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Usa si Maricel Quiobe, taga Barangay 1A Davao City sa mga ginikanan nga nakabenepisyo sa Student Siblings Laptop Sharing Project sa Davao City Government, kaalayon ang Chinese Consulate General in Davao. Siyang ika-310 nga mikuha sa laptop ug bag nga magamit sa mga anak sa online schooling niini. Dako kay kong pasalamat ma'am kay dako kay ning tabang sa akong anak kay dili gyud na ko afford og palit sa ila gadget. So, unsa yung ginagamit ka? Ano lang, kato akong isa ka anak na grade 5, manghiram lang siya sa iyang igsuon. Sumala ni Commissioner Norman Baloro nga na-release na ang tanang mga gidonar nga gadget ngadto sa dulan 500 ka mga benepisyaryo. Gilauman sa kagamhanan nga makatabang kini og dako sa mga bata ug nga ampingan kini aron mapuslan sa taman. Na-release na po nato atong October 2 ang 100 ka tablets no na gikan pud to sa usa ka institution diri sa syudad sa Davao nga ato apong Chinese nato pod na community. Kauban si Bebot Cajes sa kamera, ko si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Mga kapuso, 65 kaadlaw na lang una magpasko.
Mga kapuso, way puwas ang among pagkatulog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polahi sa madagkong balita sa nagadaing rehiyon sa nasod, subscribe na. Og mo katumulahig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.